Atong tukion ang sugilanon sa usa ka babay sa Kinshasa Democratic Republic of the Congo. Kini ang sugilanon ni Safi nga nagauluhan pagpangita sa putli nga kamatuuran. Ang ngalan ni Safi nagpasabot og putli. Sama sa iyang ngalan, gusto niya nga putli ang iyang hunahuna, pulong ug binuhatan, ilabi na sa iyang pag-awit alang sa Ginoo. Nag-awit siya sa nagkalain-laing simbahan sa Kinshasa, apan nabati niya nga adunay kulang. Wala niya makita ang tinuod og putli nga kamatuuran. Nagampo siya sa ilang balay, nangayo sa Ginoo nga ipakita ang tinuod nga simbahan. Bisan og mitambong pa siya sa ubang mga simbahan, wala gihapon siya matagbaw. Sa ulahi, nipili siya nga magpabilin sa balay ug mangita pinaagi sa pagtan-aw og mga sermon o mga wali sa YouTube. Usa ka adlaw, nakakita siya og wali bahin sa Remnant Church nga nagisgot nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang nagtuman sa tibuok pulong sa Dios. Na-interes si Safi ug nangita sa Facebook diin nakontak niya ang usa ka Adventista. Giimbitar siya niini sa simbahan sa adlaw igpapahulay. Sa sunod nga Sabado, nitambong siya sa mas duol nga Adventist Church nga adunay 35 ka mga adlaw nga evangelistic program. Nitambong siya matag adlaw ug nabati ni Safi nga para gayud kini kaniya. Sa katapusan, nabautismohan siya ug nahimong miyembro sa Seventh-day Adventist Church. Karon, padayon si Safi sa paghuna-huna, pagsulti ug pagbuhat og putli ug sa pag-awit alang sa Ginoo. Niingon siya nga gigamit sa Dios ang media aron madala siya sa kamatuuran. Nagpasalamat ko sa Ginoo, ingon ni Safi. Nahimo kining tanan tungod sa media. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter mutabang sa pagtukod og media center sa Kinshasa aron mas daghan pa ang makaila sa putli nga kamatuuran. Daghang salamat sa inyong matinud-anong paghatag alang niining importante nga proyekto.